Nang ko daw sa nikchiga. Aya kadat para. Ya mo sa ko daw sa nikha. Ayaw bersige magnas ke dong ya kon. Bini film lang ko ba live subscribe lang ka pa biyan sa ko do ring ja nikko mang ba. Damas ni na yara. Ona ni somay to ba? Video lang dito thari thai nga ma. Taro video thari na kata de singa ki somerang ang takhal takchik mo. Oy jak nga mo. Ano ba singa ya ali kasar club ni laki do ko singa atana organize ka da ni. Oy ba. Ni video mo ni singa download ke ndak yung video ko ba kata ko thari naman dai. Oy. Di ba ya singi ali kasar laki do adi ang ani jam mate khangchini video ko thari thai ko ni. Ara makhang siba thari ang pugen ma. Ha? Makhang siba thari ang pugen ma. Yang asya si pujana kira video ko thari to ma. De. Song ko ba kanat pamama? Ang isu ko akan gitu de, ade sungkang achiram than, ang damasoni on Damas to nimo. Ya damas sabi ko ba mindio nagkaro na sa jolly gabi ko ba yan agad tam dikchiga. Hindi nga to sungkang katan da kay na hindi damas to ba to sa jam. Daw ko katal nina ni bay chung katam. Daw sa may pa ni nga. Digi maya phone nang ko biara na miya kon daw nina miya kon. Tana song jo biya dinira ako din isuat to habas somay lang hay ay ganok daw. Di ko pa matkala mo. Ay. Salam ka imon po datay no pi ko ba de. Matkala mo. De. Kala. De. Kumunan. De. Bye bye.